Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hong ni Marua. Ang akong taas ug nindot nga buhok nahibalik na. Mao kining buhok ka ang gikasinahan sa uban. Og mao kining itsura ang gihigugman ni Numid. Busa, ibalik ko kini kaniya. Wa maglihok ang imong lawas, mahal ko. May kuwang pa, Gabriel. Usa na lang. Unsa man, mahal ko. Ang kasing-kasing sa babae. Waan mo siya sa iyang kasing-kasing? Mao ka na ang iyang gamit ni ining kalibutana. Ang ihatag nako ang iyang kasing-kasing. Mao ka na ang iyang linya sa kinabuhi nga dili iya mahimong supakon, Gabriel. Kana. Kinahanglang mahibaw ka sa akong buhaton nimo karon. Unsaon ko nimo? Ang imong kasing-kasing ang gikinahanglan ko. Unsa? Ayaw maluoy ka. Ayaw intaon kog patsi. Ayaw ka, Adlog. Angay kang malipay nga ihatag mo na ko ang imong kasing-kasing. Kay mamahimo kang talagsaong pinuhat. Ang imong kamatayon makabaton og dakong bili tungod kay ako. Ako si Marua ang mugamit sa imong kasing-kasing. Ayaw maluoy ka na ako. Maluoy ka. Di ba ko gusto mamatay? Wa ka ba makabati sa akong gisulti? Mao kini ang imong linya. Ang paghatag nako sa imong kasing-kasing. Ayaw. Bobe. Dolce. Arison. Nay. Hello. Arison. Nay. Hello. Nilihok ang akong kasing-kasing. Ayaw ko ang akong kasing-kasing. Maluoy ka. Ayaw. Bobby! Dolce! Arison! Nay! Hello! Ayaw ko ang akong kasing-kasing. Bobby! Dolce! Arison! Nay! Hello! Mibuto ang babae, mahal ko. Oh, Gabriel, mibuto ang babae. Apan tanawa, kunoon sa kining ni asa kong kamot. Kasing-kasing ka na, mahal ko. Oh, Gabriel, mao kini ang akong kasing-kasing. Mabuhi na ang akong lawas. Mabuhi na ang akong lawas. Ibutang ko na ang akong kasing-kasing sa akong lawas. Day. Og mig. Kep mail say.
Da take me Eiseo Da take Exei Kakyo. Tanaawa, Gabriel. Nasud na ang buhi kong kasing-kasing sa akong lawas. O ginanay nga misira ang panit sa akong dugan. Buhi na ang akong lawas, Gabriel. Sige, hikapa na siya. Sige na. Oh, mahal ko. Mahal kong Marwa, akong hikapon. Unsay imong nabatsyakan, Gabriel? Init ang imong lawas, mahal ko. Nagpasabot ka na. Nga buhi na ko. Buhi na ko. Unsay sunod tang buhaton, mahal ko. Mubalik na ko sa akong lawas, Gabriel. Wa na ko magkinahanglan sa lawas ni Marla. Aduna na ko'y kaugalingong lawas. Busa, kini ang gamiton ko. Kinalaman ko bahina. Kung gayon sa ni Marwa pag-angko ng iyang gahom. Mira, may pahina na nagiskot sa nga ni Marwa. Sa nag-edad na ko og 18, ibalik ko sa kakahuyan, diin kami magkabuwag og si Marwa. Daghang katuigan na akong giantos uban sa barangan. Daghang katuigan nga nagpaabot ko sa ibong pagbalik. Apan wa ka na mabalik, Sarah. Ano ako, Marwa? Aman, layo ako na abdan. Layo di kaayo. Aglayo ko agbalik ni mo. Pero karon ni anak ko. Na mga muwag mag-usap. May hamang ko, Marwa. Ayaw, pagdoon na ako. Wakay! Iyalek! May... Ana? Nanunod ni mo, ana. Ang tiguang barangan. Gisunod ko ang tanan niyang gipuhat. Giampuan ko ang tanan niyang giampuan. Ug mipatay ko. Maulan ka na ang paagi aron mahisama ko nimo nga may gahom. Kinahanglan nga mapatay ko. Pero nga man na iangkon mo. Ang mahinungdanon nga doon ako'y gahom, dili ba? Marwa, gusto kong mahimong kamhanan aron mapatay ko ang hari nga mipatay sa atong ginikanan. Marwa! Marwa! Wala ko! Ayaw buhatay mo na hunaan! Marwa! Ayaw pagsunod na ako! Oh, Benant! Ay, Beverly! Iblisa ko ni... Ayaw! Ginagayak na ako! Napatay ni Marwa ang tanang sakop sa hari. Lakip na ang hari. Abandonay pamilya nga nahibaw kung unsaon sa pagpatay si Marwa. Ang mga puting tambalan. Oh. Niya nasab ni mga puting tambalan. Oh. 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 Nagduka naman kung maayo.
Ang yuta. Milihog na sa bang yuta. Nga na magkakadi. Mugawas ko din sa kwarto. Kahagsaon na nabitay nga suga sa sala. Oh. Ito sa sapa. Nawa na sa panglidok. Oh. Lupalo, hain ka! Lupalo! Oh. Ay, magkantigwa. Huwag man siya mutubag. Tanawa ko, Gabriel. Panahon na nga gamiton ko na nga akong lawas. Sige, mahal ko. Marla, tiyaan ko na ikaw. Yaheriamay Kovalake Imgraka Mainezula Ebe Satu Yaheriamay Kovalake Imgraka Menezula Eve Satu. Mahal kong Marwa, nganong natumba ka? Mahal kong Marwa. Oh. Mahal kong Gabriel, ayaw hikapa ka ng lawas ni Marla. Oh. Ni anak ko sa akong lawas. Ha? Ikaw? Oh, mahal kong Gabriel. Ako kini, ang imong mahal nga Marwa. Mao kini ang tinuod kong bayhon o panagway. O dili ka ng babae nga naas sa yuta. Pero... Tutuki ang akong mga mata, Gabriel. Tutuki. Oh. Tukevon, presur, tukenom, fogish. Oh. Ako ang imong mahal nga Marwa, Gabriel. Ug sundon mo ang tanan kong isulti. Sundon mo. Oh, mahal kong Marwa. Karon, sunod ka na ako. Kay pangitaon ta ang o sa tinuotang agawon. Sinumed. Kailangan masuksi ko kung anong milibro sa bang yuta. Nagduda din ako nga gikan kini din sa ilang sa bilya ang siyungdanan sa lidog. Nagduda. Ikaw na? Elching, ikaw sabda. Nagunsa ka din sa ilang sa bilya paingon si Tanel. Nakabati ko sa paglinog. Mo nga, nakaunan ako sa pagsusiining dapita. Maayon noon. Dali, mo padayon tayo sa unahan, Elching. Kay murag doon ako nabating kasikas itong dapita. Olo. Wala lidog. Palinaw ng kagabi yun. Duka na kayo ko. Huwag bala na ko ipadaya na pagbasa sa diary ni Sarah. Hapit na buhayag. Kinalabas o sinamo ko tinoon pag-isulti ni Elchin. Nga may gilubong si Gabriel dito sa kakahuyan. Hala, kung paano ko ining atong gibuhat, lo. Uy. Kung ikulbaan, baka nga nung nanaong sa'yo ka ni dapita. Ambot pa, uy. Ang katungas kong utok mahadlok. Pero ang katunga sab, gusto mahibaw ko doon sa Yunis Marwa. Kay, dako ni nga istorya nga mahimo na ko nga akong suwaton, lo. Unya na ang imong kaukalingon. Hinala nga mahibaw ta kung noon sanay na itabo din sa ilawom sa Tanil. Uy. Uy, lo. Ano ka rin magkamyono, uy? Elchin, tanawa ka ng naasasaw.
there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.